ako ang pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka mosiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi, hello. Kumusta ka mo? Aniyan sa inyong alagad si Kanginan Tifon Morales. And then, my partner sa nakudri, si Randy Tayat. Kumusta ka mo tanan? Kung ako pasultihon. Asap ka, ha? Always say a prayer, mga kaigsunan. Unahon tayo ng itong pagpanlangin, pag-ampo nga ito sa nabaw magkagahong. Lord, magpasalamat kita na ko kaniya. Salamat kayo sa mga grasyang imong gihatag kanamo sa matag adlaw sa grasyang produkto sa SED Marketing. Salamat sa Panyawan Herbal Capsule, Kugun Herbal Capsule, SED Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang kinama sa SED Marketing. Tatak magaling. Salamat kayo. Okay. Bueno, ang suwatan po ka nito hatagan ng pagtagad ng pinadakin ni usa ka lalaki nga napatago ng sanggan nga Aboy. Kinikibatan o doa sa radyo ni Ri Arellano. Kaiksunan ang atong sender, si Aboy. Kini akong problema bahay ni sitwasyon na mong magtiayon ba. Tungod magod sa iyang inahantaon pero aron nyo masabtan og unsa gyud sugilanon nga akong nalibga no. Still around. Ay, dai. Iwat lagi na kong mahuman ka. Ato na ko ha. Kaya nagkuwatan na kong habal-habal. Sige. Ay, paita ning mi atos bay. Facebook taon. Kas kay pitik sa balabal forbid. To na. Pero sible kay maibog sa di siya tong tibor bida. Tiginuton kitong naong. Nya buutan sad kanon kitong patay noon forbida oy. Aboy, ito na si Daisy Don. Jassy, nay. Nalimot ko. Jassy di ay. Jassy, Jassy, Daisy. Moro na. Maoba. Naunsa man, wa ka gutuma. Nagluto manggukog bingka. Basi ganahan ka mukaon sa kong bingka. Mukaon ko anang bingka, nay. Labi nagdakong liki ni, kaon ko na. Uy, hala. Kinirabang akong bingka doon gawas nga dako guligliki. Lami po ni. Kay tamis nga may pagkaparat-parat. Ay, gasinan mo na. Di gani, Gidad ang takaw. Kao, no? Asa ko na ba? Iputos mo yung bulsita, ha? Hala, mau ni mong bingkanay. Kadako to, dugliki, porbida, mangod ramagamay isa, nabuak. Law, ikaw ba? Ganahan lagi ka na tilawi lagi. Basta akong bingkalami, na. Dako pa jugliki. Ako bitang tilawan na. Dako bitang liki, Pero, murang naglambi. Anak ko sinambing ka dong. Dako kay liki. Nya maglambi man lang na. Diba? Sige, kauna na dong. Sige na. Sulti lang og kuwang pa ha. Sige na, salamat ka na. Gitaw galang niya kuhag kuwang pa na ni mo. Okay na, sige. Sa kong kwarto. Okay na. Ay, Baya. Kanta pag di Layla. Ngigaring na naipang, Pida, pusok po pa, ada. Bisag, hapit na siya sa sinta, pero, wapag yun. Wapalay brikos-brikos. Pagkandindot sa iyong paa, nanalay brikos. Porbida, Pero, saor man nga. Nagkuha sa brikos, Porbida, no? Kanta baka kong balik, no? Para,
malingaw ko kay laay man murag ako ra mo sa taon disbay taon. Nasa nanay pero pakanon ta siyang bingka. Brida. Inom sa ning kape na ko eh. Ayo! Oy. Ayo! Na, Pa! murag si Ayo! Tulyo mo nang pits gawas. Akong gawason be. Dari ni Tulyo, lingkod dari ni Tulyo. Ay, salamat kayo doon nga, boy, ha? Pagkabutan di taon sa umagad sa akong pangasawon. Pa, ang sa ganoy, imo pang saon si Nanay Pang? Oo, kung magsilabot ni Karon, kasal na yun. O sa inugayan. Sa ato ba, wapa rin ka panguyab taong Nanay Pang na eh. Ay, nanguyab lang ko, pero wapa man ko sugta. Ano ba, sige, akakaw sa tao ko sa Nanay Pang ha, porbida. Di akaw na, Noy. Asam ito si nanay, eh. Ingon siya, kay naara sa kwarto. O may tao din sa kwarto. Uy, naam des banyo. Naligo di ay. Bida, nagligo pa rin siya ginang buntag. Karo ligo na sad. Uy, hala. Abli, magamay ang pultahan. Limbaw at balibo ako, anida. Muam narados nanay. Pumot siya ito eh. Anong panting naligos nanay? Nay! Wow ka manirado, nay. Abli, magamay ang pultahan ay, oh. Aw na ay ka di ha? Naam ko nakita ni mo. Nakibisita. Kinsa man? Sino itulyon? Bisita ni mo. Ya, papulian na sa ila, oy. Gibiyaan lang na gibiyaan lang niya tindahan na sa tuba dito. Yan lang gibiyaan. Maguwat ko siya ni mo, nay. At iwag diyang ligo, niya panira. Eh, papulian na sa ila. Ay, sus! Ay, may galin kapiyong ko, porbida. Ay! Huwag ka na, oy, da. Huwag sa kanoon pa ni bahaw na kain, oy. Hapit na ni mapanos. Pero naay gusto mo kaon ka ng tanon nga hapit ang panos, day. Bao. Naros ito liyo niya kakanunon na. Nakaupaw lang na. Sige, doon ka mag-ilis ako, ha? Agoy, kaikan na taon na. Bida, nainas kong ibati. Klaro mo kayong gihog nanay taon ang tuwalya. Pero, ang sama to? Wa may sagbot ang kakugnan o kasabutan o kadaruhan di Bida, ngita yus nanay panguyawan tao, panuwayan ta din niya na. Naitolyo, wata lang ka diyot, ha? Kay, nag-ilis pa. Mao nga, paghumagligo ato, wata lang sa, ha? Okay ra. Pasagari pa ko matug sa pinaabot niya, okay ra ko dong. Porbida, no? Okay ra, oy. Sige, ayaw lang sa daan nga ani ka matug. Okay ra magpaabot ka. Okay ra man gud na. Ay lang ka ikaw ga magpaabot ko. Natural man yun na. Ana man yun na mahigog mata. Nyati na ni. Kuhaan mo gunoy, kadang lisod kay gani ka matug. Bidadakuar mo kaon, oy. Ay, kamera ko kaundog, oy. Kay nag-diet ko. Gipangbawalan ako sa kong doktor sa mga pagkaon. Mao ba? Mao gibawalan ka, porbida, no? Unsa kang di ka bawalan, no? Dako gyapon kay kag lamoy sa gibawalan na ka. Ayo! Oh. Mayo! Ay. Das langga ipang. Ama ko paribal ay nangita gid pinaksitay mi. Ayaw mo binuang diyan ya rumus bagay ni samo bida. Ani yung buhat ha? Kay tilig panghug tinuo mo duha. Maing adlaw do. Nangayo pagkatahuran. Ang sa kanya. Klaron talag ni. Di mahimo magubot mo din niya. Ang kamunduha ba? Di may gustong magubot mo din niya kay bida. Maog yun. Ako rin kontra niya ninyo. Kindi siya But ani. Init kindi siya na ako. Ano gani siya? Oy, nga naman misita pa magang ipang. Ganiya naman ko. Ano, iyam na day mo? Oh, di na dili pa man di ay. Ganong magbuot mang ka? Time para kamo ba? Nganong sa adlaw mo yung misitang ipang hog, tinon mo kanana mo. Ha? Nabihin mo pa bisita?
Hanap mo gud kung madakpa Scorpio, do. Scorpio pa. Ilom na ikaw. Kawa magkaibuot. Ano man daw ka? Unsa man yung problema nimo, ha? Ya, unsa man, ha? Unsa man? Ikaw, unsa man? Ay, Tessa, oy, ako Yeah. ablihan. Aglaro. Ay, Tessa, ablihan sa nakong bitana, ha? Ano man? Ablihan ako dahil kay nagim hugros bitana ni ron. Nganong niyaman sad mong duha? Abi ninyo, Love. nalipay ko nga wa kinay ok diri sa amo, pero kamo may nipole. Darling. Love, kinikuan. Pahilo mo duha. Eh, Wa ko'y plano nga magminyo ko sama ninyo. Ang akong gipangita nga minyo anako kanang American citizen, dili senior citizen. ako ga, wa pa magkumasindiw si Tis. Hilom di oy. Wa si mong mata nga nakitaan ta kang milinya hanggawa ka Milenia sa asaman. sa senior financial assistance. Ikaw man gani nag-una-unag linya buang nga ka kay hadlo kang mahutdan. Kining ayaw to ana niya sweetie pie. Butbuto ng upawa. But-buton, ikaw sa magkaburiton. Paghilo mo. Han, di agad. Di agad quick, para di mo, Han. Unsa man gyud ka? Ha? Unsa gyud sangpit nimo nako? Sweetheart, gang, o darling. Ganya gisangpit ken mo darling. Nya naayga. Unsa man gyud? Malmot magkusahay. Maon, diha. Pamauli mo sa inyo. Pakauaw lang mo. Uli mo, uli. Kadangog na mo. Ha? Unsay gisulti na na ipang? Na kumuli na kuno mo. Ay, sa mukas na na itaw. No, ikigisapot ros nanay. Ano gisapot man ka pa? Kidisminuri ako. Ang usayan. Suyo. Dali na mo, Jase. Asa mas aboy. Ay, ito atos, kwarto na yun. Nahigda mo to. Na. Ala, sige. Una na lang dito sa lamisa. Ako ray atos imong bana. Ay, ako na lang na. Ay, ako na. Lakaw na lang dito. Sex bomb. You're my sex bomb. Ay, agay, aray. Yay. Ay, sorry. Boy, sorry. Pandol mga gugo. Ay, maong naumod ko. Hala, sakit, no? Bekon, no? Ay. Okay na. Kitas kong itlog. Imo man to kurang taon Ay, mao ba? Hala, oy. Sorry, aboy, ha? Bekon, no, bitan, na to. Aba, maunsa. Oh, sorry, ha? Sige na, oy. Dali na mga una. Tuwa na sinukad. Tuwa na sa Jase dito. Dali na. Oh, sige na. Dali na mo. Jase, anak. Dali na. Aboy, dali na. Oo, day. Oo, nanako. Ngano ka, aboy, oy. Noon sa mga ngamuram ka, napusan. Nga, okay rin. Huwag po tubangan. Masakit kayo kay pagdusmo kung nanay ipang. Dito, punta o makahigda kay nahayang man ko. Sakita, lisong ng itlog. Murti sakita taon. Purbida, natukuran pag yun akong itlog. Ako pag yung itlog, sus, purbida. Pay gamay ka ni. Sakita noon. O diya. Nalagay mo doha. Uy, ingon magkado nga gabi mo ang ipamisita mong ni Ami. Bitaw do aboy. Apalag mo dakpan lang may Scorpio. Bida sa Nasip do. Oo, nasip. Ipman. Bida. Dali. Kaniya tawag ko na ko. Nay bang, nay. Nay mga advirer mo, day. Kadagwik ko kung timpura nila pay. Isay nga, aboy. Sila Stulyo o ang iyang karibal. Mao ba? Kay buhian ako mga iro. Ala, patay. Na iro. Pag-opera ba tao na nakapak? Nakapag na din ng iruan. Oo, nakapak. Oo niya, kumusta man iyang napaakan dong Okay naman. Way problema. Kay gilubog naman na tumiyagin Domingo. Ala. Nakabuhi. Tulyo. Balik mo! Lumbalik ibong pandangan. Doha katiwa nga mo.
Oh, Bida. asa naman tong duha ka tiguan? Ato ana na eh. Lumbang panagan. Kadungog sa pagod si Iro. Gabaan tato na ida mga tiguang ra ba to. Na dito Iro dito dia dai. Ay, sa ato to silingan, oy. Akong bidto para paghot. Abo. Ay, bida kidurta gyud mo na eh. Ay, aboy, Ah. wala ni magsakit. Imo gutaw po tao diha dai no Ay, forbida. daw eh. Nahibaw kung may pagtingin sa kanako, aboy, ay. Tambaling akong kauhaw, aboy. Wow, luran ni paminaw na forbida. Binuang nenay imo anak tao jase. Tumpat yan tong jase. Ay, ayaw ka balaka, di man konsulte. Basta nga ako lang niya, lipayon ko ni mo karon. Batay Oh, daroy. Malikas mo sa tao mo kang forbida. Giahak na eh. Dong, ikuha ra... Oh, Ah, mga salbayes! ay. Kisa nang imong gikadugan! Jase, dai! Aray! Salbayes! Patyon ko nimo! Oh, Ah, naipang? Aday mo sa anak. Eh, tintal yung gusbri kusog na ko. Hilam! Salbayes ka, ultimo tiguang imong gipatulan! ay, nak, ayaw sa bana, nak. Uy, wa pa man taon kung senior citizen. Hilam, day! Utros ang kada, tiguang naman Ah. ka! Nabiga-biga, magyapon ka! Ugwa pag hindi mo ang angang ako pag yung bana imong gitintal! Nak, pasaylo ako na. Pag ilis mo duha ha, kay ato ning husayo ning inyong gibuhat, nagpakauwaw lang mo, waor mo maigos kilat! Ay! ay. Aray, Ano ni tago mo kanina, boy? May ko niya ako. Ikaw untay maigo! Simbako lang tao niya, hindi oy. Pag ilis mo diha, uwaw lang mo. Maghuwat ko ninyo sala ha. Naibaw ba mo nga kining inyong gibuhat, mabilanggo mo? kung ipabilanggo, minimo nak. Hinaot nga makapasaylo ka na namo anang higayon na. Ako sa day sa luwa ko day kini mo sir. Sige, yung padintal na ko day. Mamday, sige magani kag panglili na. Oh, bisa ko ni. Panghilo mo! Oh, Aboy timan eh. Sakit ni mong gibuhat ako. Okay raw tatong nga mabahay ka, basta dili lang akong inahan kay baliwon mo na yung gibuhat, mga salbaisa mo. Nak, pasaylo ako, nak. Mapasaylo ta kanay, pero ang buto mapasaylo kabas langit. Nak, day, kuan ba? Gusto kong mubaw sa imong gibuhat ako, aboy. Gusto kong mubaw sa imong gibuhat. Kining day si tatay nako ba gusto makakambaos na mas tatay nako buhi. Nako tintala rito ro kabaos ka pero ay lagplabi kay hubak ko ra ba na. Gusto ko mamili ka. Oh, Adto ka sa akong inahan o ari ka na ako. Pagpili. pilihan na ako ni boy. boy, gipapili na ka, uy. Adala na lang ka na ako. Ay, no, day bang. Purbida sa di mo ipaga ka. Nanay magda ka. Purbida ikaw lagi ako piliyon. Day, asawa guti ka day. Ikaw gipiliyon ako day. Mao ba? Pero sorry. Wala ko'y gugma pa ni mo, aboy. Ah. Bahala na mo mag-unsa mo. Mulayas ko. Mupalayo ko ini napita og bahala na mo, oy. Day, Jassy! Gibiyaan ko sa kong asawa, wag yun siya paramdam taon, purbida. Wala ko may bawog, kung saya mabuhaton. Gusto kong mulayas diri, pero luoy sa kuwan na naipang siya na lang usa. Saan ko buhaton na ni? Wala na magiging kumilabotan niya, wala ko patintal. Mulayas lang ko, biyaan ko niya ako gagagan. Mao'y nakaungkag sa among pagpuyo taon. Paliw tabagi ko yung bambi, asam ni mabasa ba mga ugangan, mo'y nagudaon na. Unsa man, ati pres, kung ikay pasultihon, aboy.